Karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sigilanon. Ako, mao ikaw. Basta magawas na ko. Oh, wala. Napundak na ko pultahan. Anong kalit magdiinit ang uos sinultihan ni Sir Jericho? Unsa maga? Nasuko ka? Oh? Oo man. Nganong masuko man ko? Kuan? Nganong gilamba man imong pultahan? Love, ayan na lang nagkasabi si Samantha. Mauna kung doon ay makakita ninyo. Ay, okay Ramis. Ako man sansa. Nalamban ako kay hapit pagugo matumba. Kainom mo gugo, miss. Sorry. Awa man ko masuko, sir. Natakli po lang ko, sir. Maong nawakli. Nagtira na kong gusto ang pultahan. Sige, sir. Good night. Idol, mura lagi ta dinig si Romeo and Juliet. Lailag na akong Juliet. Kita naman lang yung doha din sa baybayon, dol. Hay man may busulti tag love story. Hindi disgutan na love story, dol. Narikinig kang istorya sa gugma ng Inday? Ay, uy! Na mga istoryang kanding silang gugma, tao paywa. Isang kabaon kong naong, murag turo ning dagway ko, pero doon na biya po maibog na ako. Pero doon ay problema ang ubang maibog na ako, dol. Sa may problema ng Inday? Kaya ang yang naong problema. Ang ako, kay ako, kung kabaon ko, kabayuon sa tiyag naong. Kuyaw kay magkabaylumi. Sa? Kada ba? Arang-arang. Katawa sa day kung gwapo mo kagsamot, dol. Atay, askag ikay ko maliding manol, miya ka. Di ba taas ang ambisyosa? Ambisyosa na ko, dol. Pero bisan, respeto lang na imong pagkatawa ba? Ay, lipay na kindugan ako, dol. Nang Inday, gabi naman kayo. Mayo tingaling mga tuog na ta. Agay! Mabahon dyan ako sa kuang. Mabugnaw hidaan na nakabugnaw sa imong tingog, dol. Sige, dol. Tuog na ta, dol. Sweet dreams, dol. Sweet dreams man ang Inday. Aray, kasakit sa akong wala, hayag naman di ay. Hello? Samantha, hain naman ka. Mamahaw na, unyawa ba ka diri sa restaurant sa Upos? Ha? Naano mo sa ubos? Kinsa may madani mo diha, miss? Si Jericho na lang, kay man ka. Sige, miss. Una na mo kaon kay maligo pa ko. Ayaw pagdugay. Kay igbalik ni Jericho, mga unata. Ha? Maligaw pa di ay sa Sir Jericho? May gitawagan pa siya sa opisina. Sige, miss. Maligo na ko. Dali na ko. Bye-bye. Lapat sa kong uwi. Hindi na kong inom, uwi. Kisa man yung nanuktok. Unsa man? Gusto na kang magligoy-ligoy kasi ang trabaho? Sir, kuhan. Sorry. Karon pa ko nakamata. Mao na ni resulta kung mo inom ang usa ka babae. Abi na kong tarong kang pagkababae, di man di eh. Nag-sorry naman ko nimo. Nganong nasuko pa man ka. Tungod kay may trabaho ka nga kinahanglang imong atubangon. Dili kay magsigkag kiat.
Murag kag buang gabi nga nagsigi kag tingsi. Ayaw lang ko kasabi. Nag-sorry naman ko. O kung gusto ka nga madali ko, biyain ako din kay maliko pa ko. Ay pagdugay dako pa kag bayranan ako. Busa kinahanglan nga di ka magtinapulan sa imong trabaho. Wala ko magtinapulan. Ibawag ka nga nung dugay kong nakamata. Nasuko kang gibadlong ta kasi imong kabuang, ha? Samantha? Nasuko ka ba? Aray! Nasuko ka ba nga gibadlong ta ka sa imong kiyat? Ha, Samantha? Aray! Gisakitan ko ha! Puhi ko! Lakaw na. Kaligo na. Nausa man ka, eh! Kaisog ba ni mo? Samang ka? Nang-over sad ka? Ikay hubog tunta. Busa kaligo na. Ug ayaw mig papabot ang dugay. Ooy! Importante sa gada. Makalakot na. Misambot ba yung laban ng akong uwing tawana, oy? Hindi man tingali siyang makapatay na ako. Maligo na ko, oy. Hain na ba si Samantha, Inday? Hala, waman ko ninyo sugwang ato, o di ba ko kabalo? Niya na to karon, mami. Aw, kung di gutom ka na, una na lang kaon. Ay, kami nila si Samantha magdungan og kaon, madam, para way magtanaw ba? Busog. Oh, sige. Mga ano ta? Ayaw mo si Samantha. Wa palagi mo ari, sir. Buo na ng tagkaon. Di na ta magwat atong bayana. Okay. Uy, karon ba sabi mo mag-breakfast? Uy, Pares dita. ay, Dol! Inday? Dol, good morning, Dol. Morning. Hi, Rudy. Di po na lang na mo, Doktor. Aron mo istoryahan sa nato ang bahin sa tiil ni Chloe. Tuod. Kanasa ganing appointment na to sa muhimo sa kuntiil, Rudy? Karong sunod semana, dili ba? Mga kinanga mo na lang nimo imong kaugalingon. Love. Oh, yun na. Hain bang si Samantha? Dol, akin tubag. Dapat yari sa kwarto, Dol. Ako lang ang magpaabot ni Samantha. Ay. Magkapilangon ako. Bahala na lang. Mura kong piso nga nahumbo din akong bukoy. Di may mo magpaabot sila og dugay ako. Samantha, dali. Uy, nakamasag di ay si Rudy. Samantha, Day. dali lang ka sa akong tapat. May una na lang may kaon ni mo. Sige na, kaon na. Kita lang magdungan o kaon, Samantha. Oh, tuod. Gidaan kang tambal para sa hangover. Ay, kalami. Basinog, naglaban na imong Ay, nga nawa naman lang masamanta ako nga. Kakiring ni mo, Dok, oy. Sana, all. Sige na, Sam. Dunganin na lang si Rudy. Love, gusto ko masuri sa baybayon. Okay, love. Dali, Dre. Alsauntan lang ka. Gunin sa akong liog. Dali. Madam, kapilat yun, madam. Nanginday. Sir. Isunod na mo ang wheelchair ni Chloe, okay? Ora mismo. sige. Ay, lala, sige. Buo na lang ko niyo, Doktor. Manawag pa ko sa akong mga amiga. Sige lang, tita. Dali. Dungan lang ta, Samantha. Nag-order lang sa ko og lami ang pagkaon para nimo. Ay, salamat. Ganahan siya kong magtaraw nimo kung pahiyom ka. Tamis yung kay kagpahiyom, Samantha. Makawaas ka na ay. Salamat sa pagdahig, Rudy. Tuod. Karong sun si Mana, basig masok na og TL si Chloe. But mong ipasabot na posibleng makalakaw na si Miss Chloe? Pero dugay pa rin siya nga magatarong ulakaw. Dipin nila ni Chloe. Kung maningkamot siya nga makalakaw na yun, makalakaw siya.
Asa man ka gusto nga mo pwesto, ha? Gusto ko nga anak tanang mubo kayong lupi. Sige, sige. Mao nang ilang gitawag og pilipog. Mao pala. Sige, anak ta diha. Sige. Manangiday. Yes! Anak ko down! Wheelchair is coming! Maay kay nakasunod dayon ka, Mananginday. Sige, sige. Biyahin na lang mi din ha. O andaman na lang daan ng mga gamit kay karong hapon, mamauli na ta. Ay, salamat. Ngumay kahigayunan gid nga matalakaw si Miss Chloe. Naibaw ko nga gilistan ka na si mong kahimtang ubal kan Jericho o Chloe. Usa, maningkamot ko nga makuha-kuhaan na yung problema sa bayan ni Jericho. Samantha? Ikaw na? Clark? Niya ka? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning aton sugilanon. Ako, mao, ikaw. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Dalit sa RMN Drama. Back to me, but did it does